Jeremiah 17 verse 5 and 7. Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. Blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is the Lord. Mao na igsuon, ayaw gayud talikod sa Ginoo. Ayaw talikod sa imong pagsimba sa Ginoo. Kung unsa man ang imong religion karon, kung asa man kagasimba karon igsuon, ayaw gayud talikod ni ana. Ayaw gayud biya sa Ginoo. Ayaw gayud pa backslide ni igsuon. Kay kung mutalikod ka ug magsalig ka sa imong kaugalingon, labi na kung magsalig ka sa kaugalingon sa uban, ang ingon sa Dios igsuon, silutan kaniya. Hukman ka sa Ginoo igsuon. Maong karon, sugod karon, samtang may panahon pa sa imong kinabuhi, ayaw gyud pag backslide diha sa Ginoo. Ayaw gyud talikod diha sa Ginoo. Ipadayon ang imong pagsalig sa Ginoo. Ipadayon ang imong pagsimba sa Ginoo. Ipadayon ang imong pag-ampo o pakigrelasyon diha sa Ginoo. Ayaw gayud biya sa Ginoo igsuon. Ayaw gyud talikod sa Ginoo igsuon. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon o sa kaugalingon sa uban tungod kay silutan kagayod sa Ginoo. Ang reward igsuon kung musalig ka sa Ginoo. Ang reward igsuon kung dili ka mo talikod sa Ginoo. Nag-ingon siya diha sa verse 7 kaganiha nga panalanginan kaniya. Panalanginan sa Ginoo ang musalig kaniya. Maong igsuon ayaw gayud og talikod sa Ginoo. Ayaw talikdi og biyai ang Ginoo igsuon. Amen. God bless sa tanan.